Nakadoble alerto karon ang kapulisan ug militar sa Maguindanao sa posibleng pagpanimalo sa teroristang grupo nga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF ug Dawla Islamia human napatay ang ilang leader. Niadtong Biyernes samtang nagpahigan og law enforcement ang 1st Mechanized Brigade sa sitio Pinaring, Barangay Damablak sa Talayan, Maguindanao, nakaengkwentro nini ang BIFF ug Dawla Islamia. Napatay sa mga engkwentro ang commander sa BIFF nga si Salahuddin Hasan alias Commander Orak ug iyang asawa nga si Jehana Minbida, ang finance officer sa teroristang grupo. Si Hasan ang nalambigit sa pagpangatake sa Maguindanao niadtong 2007 hangtod 2015. Estudyante usab kini ni Commander Basit Usman ug Malaysian terrorist Zulkifli Marwan Benhir. Si Hasan ang pinakataas nga emir sa Dawla Islamia sa Pilipinas. Sa karon, mas gipakusgan sa militar ang hot pursuit operation Batok BIFF. Samtang nakataas usab ang alerto sa Maguindanao sa posibleng pagpanimalos sa teroristang grupo.